Nasalbar sa mga personahe sa Department of Environment and Natural Resources 11 ang mga langgam nga gingong illegal nga gibaligya online dito sa Panabo City, Davao del Norte. Giila sa DNR 11 ang mga langgam nga kingfisher. Gimanduan ni DNR 11 Regional Executive Director Bagani Fidel Evasco ang Penro Davao del Norte nga mulusad og investigasyon sa insidente. Sumala sa report na sayran nga usa ka minor de edad ang nisulay og trade niini sa online. Sa katarungan sa mong minor, nadiskobrehan niini ang mga langgam sa nabulok nga punuan ug buot lang niini kining rescuehon. Tungod kay dili niini mabuhig tarong ang mga langgam, gisulayan kinig trade sa online market. Gi-turn over na ang na-rescue nga mga langgam ngadto sa DNR, samtang ang minor nga seller uban ang inahan niini gipailawon sa briefing mahitungod sa balaod sa pagprotekta sa wildlife species ug mga mamahimong silot kung adunay mga illegal activities nga makumitar. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.